Live gikan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Subo, malipayong Domingo sa buntag, malipayong Piyesta Senior. Takbayan og lalawigan sa Subo og tibuok Pilipinas. Tibuok Kabisayan og Mindanao og tanawang nga Bisaya sa nagkalain kanasuran sa kalibutan nga nakataghap og tune in live sa tong broadcast karong buntaga. Karong buntaga atong susihon ang kahimtang sa panahon. Atul sa Piyesta Senior, si retired Pag-asa Vice Director Oscar Tabada ni pasadaan na to, init og alimuot at tibuok adlaw karong adlawa, pero doon na siya pakonsuelo o balik pa ang amihan. Atong subayon kanusa, mabalik ang amihan sa forecast ni Director Tabada karong buntaga. Karong buntaga sab ang mga trahedya dito sa Mindanao. Niabot na og 11 ang namatay sa pagdahili sa yuta dito sa Mungkayo sa Davao de Oro. Doon ay laing minero nga namatay sa laing pagdahili sa laing lungsod sa Davao de Oro, samtang gideklara na ubos sa state, gipaubos sa state of calamity ang mga lugar nga naigo sa lapad nga pagbaha tungod sa share line sa Davao. Karong buntaga sab, atong subayon ang aksidente nga nahitabo atul sa fluvial procession. Doon ay bangka nga nalunod kay nabuslot atul sa fluvial procession kay gahapon, luwas sinuon ang tanang mga pasahero ug mga tripulante. Ang bana-bana sa kapulisan ni abot og 1.2 million ang ni-appeal, ni-kuyog sa solemn procession, solemn foot procession sa bispiras sa Piyesta Senior kagahapon sa hapon hangtod na sa sayong kagabi. Sayong kagabi. Samtang gibana-bana sang moabot og 1,250,000 ang ni-appeal og nananaw sa fluvial procession sa kadagatan sa Lapu-Lapu City, Mandawi City og sa Cebu City kagahapon sa buntag. Kabahin sa mga kalihukan sa bispira sa Piyesta Senior karong adlawa. Karong buntag, nagsugod na ning orasa ang Misa Pontifical sa Basilica Minore del Santo Niño nga moy mutimaan sa kapiestahan ni Senior Santo Niño karong tuig 2024. Samtang dunay problema ang pagduma sa trafiko sa Cebu City Transportation Office, amot nga nung giatul sa sinulog, gitaktak ang 300 ka mga traffic enforcers. Katunga na lang ang nahibilin sa mga traffic enforcers sa CTTO, Cebu City Transportation Office, o may hinungdan nga mudangop lang sila sa mga estudyante. Mga estudyante nila padumahon sa trafiko, labi na karong adlaw nga gipaabot daghan kaayo ang mamistahay sa dakbayan sa Subo. Daghan ba? Katuaraman ang kalihukan sa South Road Properties, masubay na karong adlaw kon mubalik naman kaaligre sa Sinulog Grand Parade kay Perti Mingawa sa niaging tuig, ang unang higayon na gibalhin sa South Road Properties ang Sinulog Grand Parade. Karong buntaga sab, ang pahibaw sa Department of Foreign Affairs nga dunay dakong opisyal sa United Nations nga muduaw sa Pilipinas, dili siya babagan, hangpon siya sa mga opisyal pagmatuod nga buhi ug paskog ang demokrasya dinhi sa atong nasod, ato nang subayon karong buntaga. Samtang dunay sabtay update sa mga duwa sa National Basketball Association kay gahapon ug schedule sa mga duwa karong buntag sa NBA. Ug sa atong viewers views ang inyong mga opinion o mga reaksyon sa mga isyung natuki ug wa matuki sa atong mga programa. Ug sa atong kasayuran Kinoy Koyan, murag nagkadako naman ang tingog sa probinsya sa Subo sa sinulog di lang sa Premio High, hasta karon ang lagdas trafiko gihilabta na sa Kapitulyo sa Subo. Ato nang kuy-kuyon karong buntaga. Kumusta man ang atong kahimtang sa panahon matud sa Pag-asa, init o galimuot at tibok adlaw karong adlawa dinhi sa siyudad o sa probinsya sa Subo tungod sa easterlies ang init nga hangin gikan sa Pasifiko o localized thunderstorms. Namuhatag natong patak-patak ang pag-uwan, pagpanugdog o pagpangilat pero perting nihita sa uwan kay perting inita, perting alimuot. Tibok adlaw kagahapong adlawa sa bispiras sa Piyesta Senior, bisag asa ka mapahimutang dinhi sa Sugbo, pertigyong inita ug alimuota. Mausab ni ang kahimtang sa panahon sa Bohol, sa Negros Oriental ug sa Siquijor, tibok Central Visayas. Easterlies, localized thunderstorms sab ang muduminar sa kahimtang sa panahon sa tibok Eastern Visayas, Leyte, Southern Leyte, Biliran, Samar, Northern Samar ug Eastern Samar.
Mausab ang kahimtang sa panahon sa tibok Western Visayas, naglakip sa Guimaras, sa Aklan, sa Antique, sa Rojas, sa Capiz, Bacolod ug Iloilo. Samtang mausab ni ang kahimtang sa panahon sa dakong bahin sa Mindanao, easterlies ug localized thunderstorms. Ang hubad ana sa pag-asa, mapanganuron ang atong kalangitan ngadto sa mapanganuron kaayo. Doon natin patak-patak kapag-uwan, pagpanuglog o pagpangilat tungod sa easterlies o sa localized thunderstorms. Pero sa kabahin sa Mindanao, makabatyag o trough o hinungaw sa low pressure area na naanakitan gawas sa Philippine Area of Responsibility, pero apektado ang Soksargen. Mauni ang mga probinsya sa South Cotabato, Cotabato, Sultan Kudarat, Sarangani, siyudad sa General Santos. Matod ni retired pag-asa Vice Director Oscar Tabada, init ug alimuot gihapon ta. Karong tibuk adlaw, karong adlaw sa tong piyesta senior, human ni biya ang amihan ni aging adlaw sa Sugbo, sa Kabisayan ug sa Mindanao. In fact, ang amihan karon naa na lang sa amihan ng nabahin sa Luzon hastang Metro Manila. Pareha og kahimtang sa panahon nato dinhi sa siyudad ug sa probinsya sa Sugbo. Pero matod ni retired pag-asa Vice Director Oscar Tabada, mubalik ang amihan. Di pa siya hingpit ng namilit diri sa ato sa Subo. Ang forecast ni Director Tabada, ang mukanaog pagbalik ang bugnaw nga hanging amihan dinhi sa Subo o sa Kabisayan o sa Mindanao, unya sa Enero 24 o Enero 25. Sa ato pa, liwas na sa Piyesta Senior karon ng Miyerkules o Huwebes karong semana. Ang forecast ni retired pag-asa Vice Director Oscar Tabada. Tagsara ni masipyat si Director Tabada sa iyang mga forecast. Impact na sakto siya sa iyang nalangay lang sa kaadlaw ang pag-abot sa amihan din sa ato sa siyudad o sa probinsya sa Subo o sa kasimana sa wapa ang Piyesta Senior atong paaboton. Kung pila kaadlaw human sa Pit Senior, mahibalik matinood ang bugnaw nga hang amihan din sa ato sa Subo, sa Kabisayan o sa Mindanao. Unsay inyong aktual nga kahimtang sa panahon atol sa atong Piyesta Senior? Palihog ibutang diya sa atong comment box aron nga masumpay sa latest weather forecast sa pag-asa ug mas mpolapad pag yun ang atong pag-aninaw sa atong palibot. Nitubo ngadto sa 11 ang nangamatay sa pagdahili sa yuta dito sa Mungkayo sa Davao de Oro. Doon ay naugkat ng laing pateng lawas sa pagtapos na sa search and retrieval operations kagahapong adlawa. Sumunod opisyal ng numero, usa ang patay ug usa ang seryoso intang na nasamdan. Ang tanang mga biktima na kitana sa pagdahili sa yuta dito sa Mungkayo. Ang munisipyo sa Mungkayo ni ingon, katapusang nabangalan naugkat kagahapon, mao ang pateng lawas sa 45 anyos na biktima nga si Romel Gumatin. Nakuha ang iyang pateng lawas sa alauna gahapon sa hapon. Si Gumatin namatay in town uban sa pitunya ka mga paryente ug laing tutupa ka mga silingan na mao'y mga biktima ining pagdahili sa yuta. Itambong sila og prayer worship di atong Huwebes. Sinikalit lang nga nidahili ang yuta. Ang pateng lawas ni Gumatin maunay katapusan sa missing ng mga biktima na nalubong. So 12 ni sila tanan nga nalubong, ang 11 na matay, usara intay nakaligawas. Pero seryoso ang kahimtang para giatiman karon sa mga doktor. Lapok o bato mao initabon sa mga biktima. Maina lang kay nakit-an ang ilang mga pateng lawas ng dalawas in town ng usa. Nisunod ginipagdahili sa yuta sa kusog kaing bundak sa uwan dito sa Purok 19 o Purok 19 sa barangay Purok 19 Pag-asa sa barangay Mount Diwata dito sa lungsod sa Mungkayo sa Davao de Oro. Kinis Gumatin, kining katapusan in town pateng lawas nga nakit-an gahapon o naugkat gahapon, nakabideo pa ni siya o iya pang na-post sa social media. Mag-iunsa niya, kung mo ba ni hinungdan nga noong taong na disgrasya siya kaya wag na hinun siya makalikay sa pagdahili sa yuta o wag siya mag-expect. Ngayon kung ato kagrabe ang pagdahili sa yuta. Ang bugtong naluwas mo ang 1-year-old nga bata. Kinsa
daghan kay sama, daghan kay pangus. Mao din ni bataa ang nalabay. Itong gilabay sa usas ka babae nga biktima, mao itong naadto dito sa mas luwas nga lugar. Pero naangol sa bata. Pero may na lang. Siya in town mo'y nabuhi. Human gisakripisyo atong usa ka biktima ang iyang kaugin-ginubigi. Nakahuna-huna pagin siya basa. Wapas siya matabunis sa yuta o sa lapok. Nakahuna-huna siya og labay sa bata. Nato sa mas luwas nga mga lugar. Doon na pagilaing landslide nga naigo dito gihapon sa Mungkayo. No, dito gihapon sa Davao de Oro. 23 anyos nga minero mo'y namatay sa pagdahil sa yuta sa lungsod sa Maragusan sa Davao de Oro. Ang biktima na mahuway uban sa iyang mga kaubang trabahante sa Minahan dito sa Purok Bagong Silang sa Barangay Tandik sa dihang nidahili ang yuta. Napuno ni sa laing duha nga nangamatay dito sa siyudad sa Davao sa buwag sa mga pagdahili sa yuta atong Biyernes. Samtang gipaubos na sa state of calamity ang tibok Davao del Norte tungod sa lapad nga pag-uwan o pagdahili sa yuta na nakaigo sa daghang mga lungsod, nakalubong sa baha sa daghang mga lungsod human sa pila ka adlaw nga way hunong nga pag-uwan. Ang Davao del Norte Provincial Board ni aprobar sa state of calamity declaration aron mas paspas nga mahatod ang mga hinabang ngadto sa mga apektado nga mga pamilya na naigo in town sa pagbaha o sa pagdahili sa yuta. Ang Davao del Norte Disaster Risk Reduction and Management Office ni report na ang lapad nga pagbaha ni resulta sa pagbakwit sa 58,000 ka mga pamilya dito sa Davao del Norte. Ang kadaot sa agrikultura gibanabana na 39 million pesos. Initial pa na banabana. Ang mga lugar nga labing apektado sa pagbaha o pagdahili sa yuta mao ang Asunción, Kapalong, New Corelia, Santo Tomas, Carmen, Brawler, Iduhali, Panabo City o Tagum City sa Davao del Norte. Karon ang kinasadian nga adlaw sa Piyesta Senior sa Dakbayan sa Subo kay kahulugan gyudon sa kapistahan ni Senior Santo Niño. Ang sentro sa kalihukan mao ang Basilica Minore del Santo Niño kay tibok adlaw na ang ilang mga santos nga misa atol sa Piyesta Senior. So tanan mga deboto mag-ulhos-ulhos sa pagtambong kay di man sila maigo tanan ang minilyon ka mga deboto na mo tambong sa santos nga misa atol sa Piyesta Senior karong adlawa. Pero daghan sad ang mangita og mga cultural activities sa Piyesta Senior. Gidili man ang mga street parties although dunay pipila nga gitubutan. So supposedly ang mayoriya sa mga mamistahay adto sa South Road Properties kay may venue sa Sinulog Grand Parade. Pero sa niaging tuig, perti mingawa sa SRP, dili mao ang samang gidekanon sa mga nanambong sa diri pa ang venue sa Abiliana National School sa may Cebu City Sports Center. Atong susihon karong tuiga, mo improve ba ang mga mas daghan ba makatultul diha sa South Road Properties o mutanaw sa Silulog Grand Parade o maparihan ni sa niaging tuig na magmingaw kay gilay-an ra ang mga tao unya lisod kaayo ang transportasyon, lisod kaayo ang kapasilungan, lisod kaayo ang mga pansayan, lisod kaayo ang ubang batakan ng mga panginahanglan sa mga mananaw sa Sinulog Grand Parade. Ang laing problema gibi kahadlukan mo tumaw karong adlawa mao ang pagduma sa trafiko kay ambot giunsa ni pagmatikmatik sa kadaguan sa Dakbayan sa Subo na timing sab sa Sinulog ang pagtaktak sa katunga sa mga traffic enforcers. Bana-bana mga 600 kapini ka mga traffic enforcers, so mga 300 ka traffic enforcers ang gitaktak gikan sa ilang trabaho. So katunga na lang ang nahibilin sa Cebu City Traffic Office. Usaon nila pagduma ang trafiko sa kadalanan sa Dakbayan sa Subo. Adlaw nung Domingo, so dili kayo daghan ang mga motorista pero mas daghan supposedly ang manggawas tungod sa kapiestahan ni Senior Santo Niño. So ni angkon ang kadaguan sa Cebu City Traffic Office na dako kay ning problema ang trafiko
labi na duol diha sa South Road Properties diin gipaabot nga magdasok ang mga tao sa sinulog Grand Parade o sa Ritual Showdown karong adlaw hantod na karong gabi. Ang pangu sa Cebu City Transportation Office nga si Raquel Arce niingon 300 na lang ka mga traffic enforcers ang nahibilin sa iyang departamento. Matod ni RC, nakipartner na sila sa mga eskwilahan din sa Sugbo. Ilang gi-convincer ang mga criminology students na mag-traffic enforcer sab sila. Mahimo silang traffic force multipliers. Makadawat sila og credits, isip kabahin silang internship programs. So, dako ng insentibo para sa mga estudyante hinot magtarong sila sa pagduma sa trafiko. Dunay usa ka gatos ka mga criminology students gikan sa University of the Visayas ang nikomit na pagtabang sa CCTO pagduma sa trafiko karong adlaw. Samtang dugang mga estudyante gikan sa University of Cebu gitakdang mutabang sab sa pagduma sa trafiko. Ang kada usa ka traffic enforcer partneran siya og 5 ka mga student interns aron nga mas daghan ang muduma sa trafiko diha sa kadalanan. Gawa sa ato pa maka-issue silang citation tickets kay ang mga traffic enforcers man ang ilang kuyog. Gawa sa certificates o puno sa ilang grado ang mga criminology students gipasaligan sa o pagkaon tibok adlaw. Dili sila magutman o doon na sila complimentary shirts na magsilbi sa mga ilang uniforme aron tuuhan sila sa mga motorista inig badlong nila sa kalapasan mga lagda sa trafiko. Mingaw no ang pipila kabahin sa Cebu City nga kaniadto perting duuta perting daghan ang mga tao mingaw bisan ang mga mamaligyaay ni reklamo nga hinay kayo ang ilang halin unya murag way klaro mga lagda kinsa ra makabaligya dito sa South Road Properties gawas pa asa man ka mamaligya dito sa SRP gud nga wa man kay kapasilungan wa may building dito nga imong ka pahimutangan sa imong mga baligya transition man gud ni unya ni insister na man gyud ang Sinulog Foundation Incorporated na adtugin sa South Road Properties. Pero akong tanaw, kung simba ko, magmingaw gihapon ang SRP karong adlawa, pareha kamingaw sa niaging tuig, murang mapugos o reconsider ang Sinulog Foundation Incorporated. Pagkumbinser ni Mayor Mike Rama, Mayor, di lang sa nato paundayunan ng atong gibati, balik sa ta dito sa Cebu City Sports Center kay murang dili pagin andam ang SRP isip venue sa Sinulog Grand Parade. Doon na ginintayon di ay bangka na lunod gahapon atul sa fluvial procession. Pasahan ko din ni Ma'am Linda Antigua ang among silingan o video na doon na gibuslot. Amot nga no to? Nipis ba kayo na ang mga ang lawas sa bangka? Basta naalay na ako kayong buslot. Yan, nasudlan siya doon na lunod ang bangka. Apil siya sa fluvial procession kagahapon. Dito ni mahitabo dool sa Pier 1 sa Dakbayan sa Sugbo. Usa ka ni apil sa fluvial procession no ni post any video sa pagkalunod sa motorbangka. Ang bangka padung na unta sa Pier 1 human siya ni liyok. So ni kuyog na ni. Human siya ni liyok sa Sisilex. Kaya apil man ang ikatutong taytayan sa nagsumpay sa Cordoba o sa South Road Properties sa fluvial procession kagahapon. Matod sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga ang tanang mga pasahero o mga tripulante sa motorbangka na luwas. So, waintay na miligro o guway na disgrasya nila. Miabot o kapin 200 ka mga barko, mga bangka, mga fishing boats, mga yate, mga tugboats ang niapil sa fluvial procession kagahapong adlaw pahinungod sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. So, daghang salamat sa tanang nangapil sa fluvial procession kagahapon. Nakasugod yun on time ang fluvial procession niya. Nisubay yun sa ruta. Of course, inigsugod ana perting problema. Ha? Kaya na naman yung una. So, posili ang galyon mo yung una. Kaya magsunod lang natin ang mga barko. Sa di pa makaposing ang galyon. Na naman yung una niya. Kaya di maginama mabadlong sa Coast Guard ba? Ang rehistrado gahapon, I think 240 plus ang nakaparehistro. Pero ang aktual nga ni apil, mga 600.
So kapin sobra pa sa katunga sa no na doble unsa man pagsulti. Mas daghan pa kaysa nagparehistro ang niapil nga wa magpalista sa Philippine Coast Guard. Maina lang kinirang usa inta pero doon ako ni binanggaay. Doon sa video gi-post si of litrato gi-post si Mia Imbalsado nakasakay siya sa usa sa mga bangka na bangga ng ilang isakyan wa Hinoy na unsa nagkasaghiray ba lang ya murag kauban na ning mga bangka nga nagkasaghiray tungod sa kadaghan sa mga ni apil sa fluvial procession kagahapon. Ang bana-bana sa kapulisan iabot og 250,000 koreksyon. Yes, 250,000 ka mga Subuanon ang ni sakay sa mga bangka ug nag-atang diri sa mga pantalan, nag-atang sa kababayunan sa Lapu-Lapu City, Mandawi City ug Cebu City. Pati bagaa bitos mga tao gahapon nga ni nag-atang sa fluvial procession. Human sa pagdunggo sa galyon nga gisakyan sa imahe ni Senyor Santo Niño, gipahigayon din ang foot procession gikan sa Pier 1 padung sa Basilica Minori del Santo Niño. Why untoward incidents sa 247 ka mga bangka nga nagparehistro para sa prosesyon pero mas daghan pa ang niapil nga wa magparehistro sa Philippine Coast Guard. Dunay 69 ka mga floating vessels o mga marshals nga gipakatap sa kagahapon wa gid kabadlong sa tungod sa mas daghan na mga nangapil sa fluvial procession karong tuiga. So salamat nga bisan sa mga kakulian way dagko nga mga insidente, way katalagman nga ni nahitabo atol sa fluvial procession kagahapon. Gibana-bana nga 1.2 million ka mga deboto ni Senyor Santo Niño ang nikuyog sa solemn foot procession gahapon sa hapon. Usa sa mga highlight sa bispiras sa Piyesta Senyor sa Dakbayan sa Subo. Ang 1.2 milyones ka mga deboto ni subay sa kinatibukan sa ruta bisan pa sa inisyal nga kalibog sa pag-usab-usab sa mga ruta. Kay last minute na ito ang kausaban sa ruta nga gipatuman gahapon. Matod sa Cebu City Police Office, wa silang kadawat og report sa pagpanguot o pagpanulis o pagpanghilabot atol sa solemn foot procession. Munang nilingig kayo ng atong procession din sa Subo. Tanawa rin ng procession dito sa Black Nazarene. Doon na ginay mga mapangus, doon na ginay mga paud sa dan, doon na ginay mga kuyapan. Tanawa ang atong solemn foot procession, 1.2 million ang ni-appeal. Unya, why untoward incidents nga nadawat ang kapulisan. Pero doon ay inisyal nga kalibog na nitumaw sa ruta sa solemn procession. Si Gobernador Gwendolyn Garcia nasuko nga gi-appeal sa ruta sa procession ang Natalio Bacalso Avenue. Kay nagtinguha magudunta ang Cebu City Government nga siraduan ang Cebu South Bus Terminal. Supak si Governor Garcia. E para niya dili ang Cebu City magbuot, siya ay magbuot sa Cebu South Bus Terminal. Pero ang kadalanan pa doon sa South Bus Terminal, kadalanan sa Dakbayan sa Subo. Pero National Road man na ang Natalio Bacalso Avenue. Di siya gustong siraduan ang Natalio Bacalso Avenue. Niyambot nung say, gahom aning Governor Garcia, silang Mayor Mike Rama, murag doko-doko rasan niya. Pakloy-pakloy rasan niya. So giusab ang ruta, wahilabti ang Natalio Bacalso Avenue, gipasimang ang solemn procession. Dito gamay kayong daan sa Alcantara. Inaman na daan niya, ibis atong Natalio Bacalso Avenue, ato ka sa Alcantara niya, padung na dito sa Virama. Dito pa agi sa Alcantara ang solemn procession kagahapon. Kay wa musugot si Governor Garcia nga siraduan ang Natalio Bacalso Avenue sud sa unom ka oras atol sa pagpahigayon sa solemn procession. Matod sa gobernador, ang pagsira sa Natalio Bacalso Avenue illogical ug irrational at the expense of public safety. Ug daghang mouyon ni Governor Garcia anang iya maong obserbasyon. Ako tan-aw nung ano silang Mayor Mike Rama ba sila gayang uyango, wa sila ilang kaugalingong ideya. Nga inig buyag ni Governor Garcia, mauba, sige gog, okay ra.
giusab ang ruta perting libuga sa mga deboto kay gahapon kay daghan ang mga atang dito sa Natalio Bacalso Avenue adto na lang unta mukuyog karon dito na sila sa Alcantara nga perting apigiha ng Alcantara kumpara sa Natalio Bacalso Avenue. Pagkahuman sa meeting si Governor Garcia ni issue da yung memorandum. Puno bitaha ni Governor Garcia mo issue siya memorandum ngadto sa kapolisan ug sa armadong kusog sa Pilipinas nga abli ang Natalio Bacalso Avenue. Di ganyan pa siraduan ang Natalio Bacalso Avenue kay abli man ang Cebu South Bus Terminal. Si Vice Mayor Raymond Garcia, pag umangko ni Governor Garcia, ni Doko Radayo niya. Si Cebu City Councilor Ray Gialon ni-resign pero nagpahawid isip traffic czar ni Doko Rasab sa gobernadora. Nihimo din sila og resolusyon nga gisagop nila ang sugo sa gobernador. Si Mayor Mike Rama ni Oyon Rasab sa pag-usab sa ruta. Pila na lang ka oras sa pamagsugod ang solemn procession. So imbis mo dimano padung sa Natalio Bacalso Avenue ang solemn procession gahapon, gikan sa Leon Kilat ni dimano sa J. Alcantara. No, Disilia. Disilia sa dili ni dimano. Disilia sa Natalio Bacalso Avenue. So dito ni Disilia na lang sa J. Alcantara. Ibabaw ra na jutay na ginasaluyo sa Cebu City Sports Center. Dayon lahos na sa Virama, subay na sa gitakda nga ruta padong B. Rodriguez o padong Osmeña Boulevard. Daghan kayong nakugang kagahapon kay di na sila kagawas sa ilang mga Pinoyanan. Kay gipangsiraduan naman ang tarangdan padungsod o padong gawas sa ilang mga Pinoyanan kagahapon. Di sa tumayo nga pagkaplano. Unang gisugyot lagi nga ang best gyud nga ruta, ug di lang ni usab-usabon ba ang labing maayong ruta sa solemn procession. Gikas Basilica mo subay sa Osmeña Boulevard, hangtod Fuente, dayon mo dimano sa General Maxilom. Unya gikas General Maxilom adto na patighog sa MG Cuenco. Bal hangtod MG Cuenco, gumus Plaza Independencia, liko pa dong balik sud sa Basilica Minore del Santorino. Why kabalay, why mamatanggong ba ng mga mulupyo? Nga mas lapad ang ruta. Dili magkalisod-lisod ang mga deboto sa Kaapiki sa Dan sama sa J. Alcantara. Niabot ang imahe ni Senior Santo Niño balik sa Basilica Minor del Santo Niño alas 4 kagahapon. Masayo. Sa gara maabdan man siya og alas 5, alas 6 sa buntag o gisundan dayon sa Solemn Pontifical Mass na giduma ni Most Reverend Midfield Billiones ang usas mga kaabag ni Cebu Archbishop Jose Palma. Atul at sa atong pagsaulog sa Pit Senior karong adlawa, doon ako inadawat nga feature gikan ni Max Limpag, kining independente nato nga journalist din sa Subo, o trailblazer ni si Max, iyang mga story ideas. Dili pareha ang kasagaran mabasa nato sa itong mga newspapers nga magkinupyahay. Kining kang Max Limpag iya ni mga ideya iyang gi-develop o significant kaayo sa atong community. Apil na ning iyang feature karon. Na dito di ay isa sa habagatang Subo, hangtod karon ang mga deboto, nagkanta pa sa karaang versyon sa gosos ni Senior Santo Niño. Usa sa mga parokya nga hatod karon nagkanta pa sa karaang gosos, dili kining bag-ong gosos karon nga gikanta sa Basilica Minore del Santo Niño, mao ang simbahan sa Bulhoon. Ang nahibaw-an ni Max Limpag ini mao si Joseph Jules Rendon de Rama. Taga Bulhoon, kinsa nahibuong nganong lahi man ang ilang gosos dito sa Bulhoon sa gosos sa Basilica Minore del Santo Niño. Ang karaang gosos dito sa Bulhoon sa Archdiocesan Shrine sa Patrocinio de Maria Santissima mas taas kaysa gosos din sa siyudad, din sa Basilica Minore del Santo Niño. Kini si Derama, 25 anyos nga physical therapist, diha na nakakaplag, diha na nahibaw na ang ila de ang gosos mao ang karaan nga bersyon sa gosos. Na ang karaan yung title Bato Balani sa Gugma. Mao manay
kanang gosos good Espanyol man na sa karaan ng mga kanta. Pero ang title gyud sa atong gosos para ni Señor Santo Niño, Bato Balani sa Gugma. Pero para minubo, gosos na lay atong itawag. Ang goso sa Bulhoon naglakip sa lyrics nga giprinta sa karaan ng mga novena booklets nga gipublikar ato pang 1908. In fact, doon na pa'y novena booklets nga nai-lyrics sa or gikuhaan sa lyrics sa gosos ato pang naprinta ato pang 1858. Ug naakaron sa National sa Archive sa National Library sa Espanya. Lahi sad ang tuno. Girecord man ni Dirama unya nakuha ni Max Limpag, lahi ang tuno pero po pareha. Pero mas nindot lang nigtuno ang bag-o nato nga gusos. Ay ako undang ipabati ninyo pero makapi strike bata kay sus ang CBTV nakadawat may copy strike. I don't know maatiman ba na ni Atty. DX lapid kay si Atty. DX may kamo nya busy na kay sa Atty. DX karon. Kuyaw na CBTV mawa in towns kahanginan kay nag-copy strike amo tun sige gi-upload nila nga music. Mao na mahadlok ko mag-upload ba og music na posible ma buyag ta unya baban hinuon ang atong channel maundang na hinuon ng atong Sibya. Pero duna joy kalainan. Pero mas daghan ang amgid kanang maura gyapon tuno ha pero mas luya ang karaang gosos, mas kuan ni. Mura bag mas singable. Pasay luwa ang termino, mas dali nga ma kanta ang tuno sa bagong gosos kaysa karaan nga gosos. Ang karaang gosos dito sa Bulhoon, ilang kantahon atol sa piyesta ni Señor Santo Niño kada unang Domingo sa Enero. So mag-una ang piyesta ni Señor Santo Niño dito sa Bulhoon. Kaya ang atong piyesta din sa Pista Seniors na bayan sa Subo kada ikatulong Domingo sa Enero. So abante silang duha ka semana dito sa Bulhoon. Ang karaang gosos nga gikanta sa Bulhoon naghisgot sa karaan nga practice sa mga Subuanon pagda sa imahe ni Señor Santo Niño ngadto sa dagat unya ilang i-tuslobs dagat ang imahe ni Señor Santo Niño kon mangayo sila og uwan. Ug mao ni gikutlo ni Max Limpag ang lyrics sa karaang gosos nga nagkanayon. Kun ulan ang pangayoon ug imong pagadugayon. Dad-on ra ka sa baybayon ug sa dagat pasalumon. Ug dayon nila makuha ang ulan nga gitinguha. Nindot kaayo ang lyrics sa karaan nga gosos. Abot nga nung gitangtang sa bagong lyrics sa gosos sa Basilica Minore del Santo Niño. Matod sa kaparian, kinide ko nung bagong gosos, mauna ni ang resulta sa simplification. So nakahukom ang mga pari nga ilang isimplify ang gosos aron mas makanta sa mga deboto. At gihimo ni adtong dekada 80 si Reverend Father Rick Anthony Reyes sa Basilica nisulti atol sa ilang website diha sa ilang website sa simplification ini maong gosos. Ang Order of Saint Augustine OSA o ang mga Augustinians diri sa Subo mo'y nagkustudiya sa imahin ni Señor Santo Niño. Kining maong gosos, kining bagong gosos, maunay gikanta diha sa Pilgrim Center sa mga misa sa kapistahan ni Señor Santo Niño. Mato ni Padre Reyes ay ang sinuwat sa ilang website sa mga Augustinians, ang karaang gosos gikanta pa sa Dalagete, sa parokya sab sa Dalagete, dili lang sa Bulhoon. Mausab ni ang gosos sa Uslob o sa Argao. So, di sa bagatang Subo na preserbar nila ang karaan nga gosos. Matod ni Dirama, iyang girecord ang gosos o ang litanias. Kay nadani kay siya sa mga lyrics nga binisaya nga Cebuano. Ni ingon si Dirama, nindot kon unta kon ang mga Augustinians gawas nga ni simplify na sa gosos, mukanta gihapon sa karaang gosos aron dili makalimtan. Ang karaang gosos ng asoy sa sugilanon mahitungod ni Señor Santo Niño o sa iyang mga milagro. Gisgutan sa mas taas ng karaang gosos ang inkwentro sa ang pagkahiagom sa mga Subuanon sa Huaw.
ug ubang mga katalagman. Matun ni dirama dili ni angay nga makalimtan ang aktual nga kasinatian sa atong katiguangan. Matun ni dirama nagtubo siya nga nakabati siyang lola nga mukanta sa choir sa sibahan. Ang bulhoon, usa sa mga isip nga music capital dinhi sa Subo ug sa Kabisayan. Ang budget officer sa bulhoon nga si Ronald Villanueva, kinsa aktibo sab sa turismo ug sa kultura niingon, si Augustinian Father Leandro Moran ang katapusang pari nga katsila na nadestino sa bulhoon, dako og papel sa pag-usab sa goso sa basilika. Si Padre Moran ni serbisyo hangtod 1948 ang katapusan nga Augustinian priest sa wa pa ang bulhoon gitunol ngadto sa secular clergy. Pero ang parokya nga gitalikdan ni Padre Moran ni pabilin sa karaan nga gosos. Isugyot ko ni Max Limpag nga kontakon si Elvis Sumosot kay ang akong nahibaw-an kining bag-ong gosos na popular kaayo nga gikanta na sa Basilica Minore del Santo Niño, naa sa mga websites, naa sa YouTube, naa sa mga social media platforms, ang nag-produce ini si Elvis sa Sumosot. Naman ay recording studio si Elvis Sumosot dili layo sa Basilica Minore del Santo Niño. Nya katus Elvis sa iyang pag-produce og music, prolific ka ito si Elvis Sumosot. Why wa makaila ni Elvis Sumosot sa mga advertisers, sa mga kompanya nga gusto og jingle, nga gusto og mulusad og mga ad campaign o mga media campaign si Elvis Sumosot. So I'm sure siya ay napilian sa mga pari sa Basilica Minore del Santo Niño sa pag-modernize, sa pag-simplify sa gosos. Ang ako, no, mas nindot ang tono sa bagong nga gosos. So, lisod kay itong tono sa karaan. Luya kayo, baka nabang lisod kay masakyan sa mga deboto. Wa ko'y katakos ani, pero mga has kong sugyot. Wa man mo deviate yun ang bagong nga gosos. Faithful man siya sa tono, lahi lang ba? Tungod kay, kung ano siya, masingable na, masayo na siya katahon. Ang ako lang, ipreserbar na to ang lyrics. Kay kanindot atong lyrics o nga ang karaang batasas mga subuanon nga kung mga sila guuan si Senior Saturnio ilang ituslog dagat niyang lyrics naghisgot sa huaw, naghisgot sa mga katalagman nga ilang nahaguman sa unang nga gimilagruhan sila ni Senior Saturnio. Dili ba na maayo nga ipreserbar? So imis gimubo ang iyan ato ipabilin. Total diha sa inikanta na sa gosos sa Basilica Minore del Santo Niño, idiktar manas pare ang lyrics ba? Or na naman ay screen ang Pilgrim Center, mabasa ramon sa mga tao ang lyrics. And I'm sure dili mugmain ang mga deboto kung mas taas ang lyrics pero faithful sa kasinatian sa ato mga katiguangan sa mga milagro, sa mga tabang ilang nadawat gikan ni Senior Santo Niño. Gikan sa karaang gosos, aritas bag-ong musika nga Subuanon, gipasidunggan na ang mga mananaog sa Cebu Popular Music Festival atong Biyernes. Kagahapon sa atong programa, nakadawat, nakabasa ko sa mensahe ni Dennis Cabahog, usan ni sa mga perennial winners sa Cebu Pop Music Festival nga ni-congratulate sa mga mananaog. Og niya, ako nakuha gikan sa University of the Visayas. Sila may secretariat sa pop music kay programa mangyud ni kanhi kongresista Eduardo Gulyas. Nalipay ko ang iyang anak na si Didi Gulyas mao ni padayon sa programa ni adtong Biyernes. Ang Pop Music Festival karong tuiga gibahin sa duha ka kategorya, ang upbeat ug ang pop love songs. Sa mga kategorya sa pop music, naghimog ilang kaugalingong kategorya. Sa una diha na sila ay novelty, diha sila ay amot o sabat ng ubang pasailua, pero ang pop music festival nagkaway klaro. Klaruhay lang ha. Ato lang ang istorya. Ang Cebu Pop Music Festival nagkaway klaro. Suma, kahinomdom ba mo sa mga mananaog last year? Kahinomdom mo sa mga kanta nga nidaog 2 years ago?
makahinomdom po mo sa mga kanta nila og 3 years, 4 years ago. Sa top sa akong O, sa tumoy sa akong buhok, ang ako rang mahinomdoman ng mga winner sa Pop Music Festival, katong first gyud nga winner si sama sa usa ka damgo ni Dante Pagapulaan, katong kausa na basa ang tubig ni Alan Jaime Rabaya, wa tumudaog pero finalisto. Sunugon mo man ang kalayo ni Alan Jaime Rabaya, maybe nahinumduman ako tungod sa katalagsaon sa mga title. Langit og Yuta ni Larry Abelgas. Kabataan, kaya nikanta si Vina Morales. Sharon Magdayaw pa na siya din sa ato sa Subo, Tagabugo. Limara ang ako nahinumduman sa mga mananaog sa Pop Music Festival. Ngano, wa i-record kini mo mga kanta. Ikaw magdaog, murag sila. Tipigan na nila niya. Plus, ang type of songs nga ipadaog sa Pop Music Festival, mga kinaraan. Come here, Stevie. Come here. Uy! Ay, sus, maling bing-bing. Uy! Come on, si Bing-bing girl. Si CB girl. Awa na po pa kuyuga sa birthday party ni Mami Tining kagabi kay maikong sa inis daghan mong kay Iro dito sa bahay. Basta kumanghod nga si Bimbot sa si Demosthenes Lastimosa sa barangay Basak sa siyudad sa Lapu-Lapu. So gibilin ito na mo ni si Sibi. Nahinamog kay Sibi pag uli na mo kagabi kuman sa birthday party ni Lola Tining. Nangita, Lola Tining ni Musin. Diin ko nuka. So si Sibi ko din siya ma-enjoy kay mga party pa kay kining basta daghang bagong naong di kay siya ganahan mura siya mukaging in fact magkurog siya kung doon ay bagong mga tao nga din niya kayo labi nagdaghan kayo ng bagong mga naong. Good morning CB girl, enjoy your dentistics, ha? Ano lang gabi CB, just stay there. So mauni ang duha ka kategorya sa mga winners sa Pop Music Festival, ang upbeat, so ako nasabtan paspas ni ang pop love songs. Ang kada kategorya makadawat og 100,000 pesos na grand prize winner og additional nga 10,000 pesos para sa best music video og best interpreter. So, sa pop love songs category, ang mananaog mao ang Recuerdo. Ang composer og lyricist mao si Glenn Salve, ang interpreter si Jingle Placencia Sisikan. Ang nakadaog sa upbeat songs category mao ang Naunsa Di Ay Ka, ang composer ug lyricist si Dr. Hernando Maniwan, ang musical arranger si Neil Salarda, ang interpreter silang Philip Mangkol, Barrett Oliver Richards ug Bastian Richards. Ug sila sa nakadaog isip best interpreters si Philip Mangkol, si Barrett Oliver Richards ug si Bastian Richards sa Naunsa Di Ay Ka. Ang nakadaog sa best music video, kulang. Ang composer, lyricist o interpreter mao si Clark Geraldizo. Sa iyang bahin si Didi Gulyas, si Dr. Gerald Anthony Gulyas, niingon nga ang iyang amahan na si kanhi Kongresista Eduardo Gulyas maugi na ni kamot sa pagpalambo sa Cebu Pop Music Festival o sa kredito sa mga Gulyas na pabiling buhi ang Cebu Pop Music Festival. Pero nadasig ko, mga ayaw lang ko ugdugan detalye, mura mag si DJ Rick, mga ilang host sa programa atong Biyernes, doon na may logo sa Spotify. Available ba ni sa Spotify? Makita na ba ni sa Spotify ang mga kanta sa Cebu Pop Music Festival? But I think ang pop music mohimog effort to coordinate with kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, magki-coordinate sa mga radio stations, dili mamugos, pero mulabi ba lang na muhangi o lang na mo ipatukar ang mga kanta aron nga doon ay idea ang mga listeners, ang mga viewers, o kung ganahan sila isigi nila og request or ilang isigi og play sa Spotify or asa sila makapalit o mga CDs kundo na kay mauni problema gyud sa Cebu Pop Music Festival, kutobra sila sa music competition ini kahuman murag wa na magtagad unsaon pag market unsaon pag paila ang mga kanta ngadto sa mas dako nga bahin sa populasyon.
Adto sa Biyernes sa gabi, gipasinunggan ang Festival Queen. Pinagi sa Coronation Night, gipasinunggan ang labing maayo nga lead dancer sa mga dancing contingents nga moapil sa Silolog Grand Parade karong adlawa. Dito ni pahigayon sa Cebu City Sports Center. Ang nakadaog mao si Mariel Bogert sa Tribo Kanglaon. Sa Kanglaon City, Negros Oriental, siya may gikoronahan nga Sinulog Festival Queen 2024. Ang ubang mga mananaog, naglakip sa first runner-up nga si Mary Love Lopez sa Banawan Cultural Group sa Barangay Guadalupe. Ang second runner-up, si Ninia Blythe Buniel sa Sapangdako, sa Barangay Sapangdako, Cebu City. Ang third runner-up, mao si Nikki Van sa Lumad Basakanon sa Barangay Basak San Nicolas sa Cebu City. Ang fourth runner-up, mao si Frenchy Monina Romanos sa Inayawan Talents Guild and Cultural Dance Troupe sa Barangay Inayawan. Sa dakbayan sa Subo, congratulations sa tanang mga mananaog sa Cebu Pop Music Festival o sa Festival Queen Coronation Night. Og madayon gyud ang aumento sa presyo sa lana unya sa Martes karong semana ha, sa ikatulong sunod-sunod nga semana dunay aumento sa presyo sa lana nga mapaabot sa mga motorista diri sa ato sa Subo og sa ubang bahin sa Pilipinas. Ang labing dakog aumento mao ang gasolina. 90 centavos labing menos, 1.20 labing dako nga aumento sa gasolina. Dako ani, kapins piso posible na 1.20 kada litro ang aumento sa gasolina. Ang krudo dako sab, although mas gamay kaysa gasolina, 60 centavos ngadto sa 90 centavos kada litro ang gipaabot nga aumento sa krudo. Ang kerosene posibleng malansang, so kanya last man unta ni ang uri lang manamana karon mahimong usaka na to 20 centavos per liter ang kerosene. Mo'y kinagamyan nga aumento sa presyo sa nakalilim mga produkto sa lana. Nisaka ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan ug mao ni hinungdan nganong mosaka sab unya sa Martes karong semana ha dinis ato sa Pilipinas tungod sa tensyon diha sa Middle East, specifically kanang pagpanghasi sa mga commercial vessels nga moagi sa Red Sea nga mao gikargahan ang mga oil tankers gikargahan sa mga lana ug ubang mga commercial vessels gikargahan sa kape, gikargahan sa ubang mga produkto gikan ug padung sa Europa ug sa Asia. Og of course ang dakong kabalaka nga tungod anang disturbance pangatake sa Red Sea muawas ang gubat sa Hamas o sa Israel gikan sa Gaza ngadto sa ubang bahin sa tunga-tungang sidlakan. Ug mo na gipaningkamutan nga dili mahitabo nga unta kapungan nga matakdan sa kaguliyang sa Gaza ang ubang bahin sa Middle East. Og ang sulbad ana sa Estados Unidos o sa European Union mao ang pagtukod og multinational force. Pagkatap sila diha sa ilang mga warships sa at least 12-13 ka mga nasod, apil ng Estados Unidos aron pag-escort sa mga commercial vessels ug aron pag-intercept sa mga missiles na buhian sa mga Houthis gikan sa Yemen ug pagpahagsa sa mga drones ug pagpalunod sa mga barko sa mga pirata ug sa mga terorista na magsamok-samok diha sa Red Sea. Kini mga Houthis gigastuhan ni sa Iran mao'y nagkontrolar sa bahin sa Yemen nga nakatubang sa Red Sea. Manuna sila sa posisyon sa padayon nga pagpanghasi ug mao na nga ang ila mismong military bases dito sa Yemen gibombardiyohan na, naigo na sa mga air strikes sa Estados Unidos ug sa Britanya sa niaging semana. Nitingog na si retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio labot sa kontrobersiya sa charter chains o chacha. Matod ni Carpio na ang pagpamugos sa charter chains pinagi sa People's Initiative mahimong moresulta sa constitutional crisis. Ingon si Carpio, dunay krisis sa konstitusyon
na mamugna kung papason ang Senado. Kay ang tunada sa People's Initiative nga nagparayan karon pagpangulikta o mga pirma din sa Sugbo o sa babahin sa Pilipinas, ni undermine sa system of checks and balances. Mauni pagpasabot ni Justice Carpio, if you remove the Senate, you disregard the check and balance in the present constitution. And that's a crisis, a constitutional crisis. So klaro kay sa 1987 constitution nga ku-equal ang duha ka baybalauranan, ang House ug ang Senado. Pero sa tunada sa pangutana sa People's Initiative, uyon ka ba nga mag-joint voting ang House ug ang Senado? Dili separate voting, joint voting. So kung mudaog na ang yes, ini mao plebisito, mapapas ang Senado. Naagyapon na Senado, pero ano siya say? Mahitungod sa kausaban sa konstitusyon. Naagyapon siya say pag-usab sa ngan sa dan, na siya say pag-usab sa ngan sa mga eskwelahan, na siya say sa pag-usab sa ngan sa mga ospital, na siya say sa pagdeklara og local holidays, pero wa na siya ik. Di na siya konsultahon, labay-labayan, laktaw-laktawan na lang siya sa pag-usab sa konstitusyon. Ngutana mo, saan man na, nung naa sila'y separate voting atol sa local legislations of local applications, pero joint voting inigabot na sa eleksyon, nga importante hinoon. Ang joint voting mao'y technically makapapas sa Senado. Kay 24 raman ka senador, o niya doon natin 316 ka mga kongresista. So kung mag-separate voting, kinaduna kay mayoriya diri sa 24-man Senate, 24-seat Senate, o doon na kay mayoriya sa 316 ka mga kongresista. Pero kung usahon na sila, atunlun, lamyon ra ang Senado. 24 sila kabuk. Bisan pag unanimo sa Senado pagsupak, pero mayoriya diri sa 316 ang uyon, why lami ang Senado? Maunay gipasabot ni Carpio nga ma mugna ang constitutional crisis, mawa ang check and balance system sa Senado ug sa House. Nipuno si Carpio na samtang way balaod na makapugong sa People's Initiative, pero usa sa mga main issues na tukion kung doon na may petisyon ipasaka nga to sa Korte Suprema, mao ang mga requirements sa paghipos o mga pirma kung na tuman ba sa mga tigpasiugda. Mato ni Carpio, there is no law that can stop it, but you can go to the Supreme Court if it violates the previous rulings of the Supreme Court. O gisgutan ni Carpio nga usas mga desisyon sa Korte Suprema, gilawatan sa Lambino versus Comelle case atong 2006 na nagtakda og duha ka panginahanglan sa People's Initiative. Number one, the gathering of transparent signatures. Number two, full disclosure of the exact provision proposed to the approved, to be approved by the people. So, kinahanglan ko nga transparent ang pangulikta sa mga perma. Kasi pasabot sa transparent. Mas detalyado to kang kongresista Ed Selagman na singon niya ang desisyon sa Korte Suprema nagsugo na ang pinirmahay anahimuon atubangan sa mga election officers sa COMELEC. Ngawahimuah sa People's Initiative karon. Umuna nakita ni Lagman nga buslot ining maong People's Initiative pag-usab sa 1987 Constitution. Of course, ang second requirement na tuman kay gibutang man diha unsay usbon nga provision sa Constitution aron mahimo na ang joint voting sa House ug sa Senado. Matod ni Carpio nga base sa People's Initiative nga gipadayon sa pagkakaron, ang labing importante na punto mao ang pangutana kung ang gisugyot nga kausaban amendment ba or revision sa konstitusyon. Ug mao ni ang posibleng ipasangat ngadto sa Korte Suprema. Ni offer siyang opinion si Carpio. Ingon si Carpio, base sa desisyon sa Korte Suprema sa Lambino case, kung imong usbon ang checks and balances sa baybalauranan, dili na siya
simple amendment pero revision na sa 1987 Constitution. Ingon si Carpio, kay gitukit man ang 1987 Constitution, ang voting on amendments kinahanglan buwag sa Senado o sa House of Representatives sama sa ordinaryo nga mga balaod nun na ilang gipasar. Nipasabot si Carpio, we're talking about the highest law and there should be a similar check and balance whereby one chamber cannot fully approve it while disregarding the other. Both chambers must approve it. So, mauni ang labing importante nga punto nga para ni Carpio ang iyang i-resolver sa Korte Suprema. Kung doon ay petisyon nga ipasaka pag-question sa legality o constitutionality ining ongoing signature gathering para sa People's Initiative pag-usab sa 1987 Constitution. Kuyawan ang taga Davao na nagbuskitiro pahantun ning orasa inibalitaa. Hangpon sa gobyerno sa Pilipinas ang dakong opisyal sa United Nations nga muduaw sa atong nasod karong simanaha. Ang muduaw sa Pilipinas mo si UN Special Rapporteur Irene Khan. Matod sa Department of Foreign Affairs, gihangup sa gobyerno sa Pilipinas ang pagduaw ni UN Special Rapporteur Irene Khan aron makaangkog kahigayunan pagpasundayag sa kalig-on sa demokrasya sa Pilipinas. Matod sa Department of Foreign Affairs, kining pagduaw ni Irene Khan opportunity sa Special Rapporteur pag-appreciate sa kalig-on sa demokrasya sa Pilipinas nga may labing karaan na demokrasya sa Tibok Asya. Matod sa Department of Foreign Affairs nga pinagi sa dialogues o mga meetings nga pasugdahan ni Irene Khan uban sa gobyerno, uban sa mga sakop sa media, uban sa civil society organizations o sa mga stakeholders, si Khan mo tukisab sa mga kabana mahitungod sa pagpanalipod sa mga katungod sa pagpadayag o katungod sa mga sakop sa media o sa mga non-government organizations din sa Pilipinas. Matod sa Department of Foreign Affairs, pinagi ining maong mga meeting, masaligon sila, papakita nila ang transparency sa gobyerno o ang progressive agenda sa administrasyon. At ang tanawin, makitaan ba sa United Nations kadaghas gitaguan sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr.? Yung mangangkon sila nga transparent sila sa ilang mga transaksyon, suma, kato inyong pasalig na bungkagon ang mga rice cartel, ang onion cartel. Hulyo pa man to, last year ninyo yung giluwatan ang mga pasalig. Enero 2024 na nga nung wak pa man to mapatuman. Hain man ang transparency, ingon mo na namoy lista sa mga smugglers o sa mga sakop sa cartel. Nga nung wak pa man mo'y bisan usang nga narakpan, wak pa man mo'y bisan usang nga nanganlan, wak pa may bisan usang nga nakasuhan, labaw sa tanan, wak pa bisan usang nga nasilutan. Matod sa Department of Foreign Affairs, this visit sa UN official nga si Irene Khan signifies the open, sustained, and sincere cooperation of the Philippine government with bilateral and regional partners and the United Nations on many fronts where the country promotes its human rights-based development agenda and good governance as well as its contributions in strengthening global norms to uphold human rights and dignity. Dili maayo pa sa waton o press statement ng Department of Foreign Affairs, pinakatay. Ano ba, malibog na hinun ka, pero mauning mensahe ato na lang isimplify para sa busos kay ganina na makapabalaka sa mga Duterte. Kanabag, musulti na ang Department of Foreign Affairs na itong official spokesperson mahitungod sa foreign policy na ang gobyerno sa Pilipinas muhimo og open, sustained, og sincere cooperation with the United Nations and other bilateral partners on many fronts. Malakip ini ang International Criminal Court na nagpadayon sa pag-imbestigar sa mga pasangil sa crimes against humanity
batok ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Si Irene Khan mao'y UN Special Rapporteur on Freedom of Opinion and Expression. So, mga sakop sa media, maapil papakigtagbo ni Irene Khan. Akong nahibawaan, murag doon ay pipila ka mga sakop sa media sa Subo na giimbitar na makigtagbo, makigsulti ni Irene Khan atol ng iyang pagduaw. Ang pagduaw ni Irene Khan sa Pilipinas ni sunod sa pagduaw sa nangagi ng mga Special Rapporteur para sa Sale o Exploitation of Children na si Mama Fatima Singati, may niduaw din niya atong November 2022. O ang ikaduhang pagduaw sa Special Rapporteur for Climate Change and Human Rights na si Ian Fry atong November last year. Si UN Special Rapporteur Irene Khan muabot sa Pilipinas unya sa Enero 23 sa tuwa liwas sa Piyesta Senior. Magpabilin siya din sa Pilipinas hangtod sa Pebrero 2. Usas magigtagbo ni Irene Khan mo ang Department of Justice DOJ. Kinsa ni pasalig nga ilang tukion ang mga initiatives sa pagpalambo sa sistema sa ustisya, pagpanalipod sa katungod sa pagpadayag o pagpalig-on sa rule of law din sa nasod. Hinaot, tinudon sa gobyerno, sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kining tanan nilang pasalig. Namutabang ta, ibis mo babag sa mga imbestigasyon sa kalibutanon ng mga ahensya. Kining balita ang makahasol ni sa China kay ang U.S. Ambassador to the Philippines nga si Mary Kay Carlson nagkitagbo ni Defense Secretary Gibo Teodoro Jr. o sa mga opisyal sa Armadong Kusog sa Pilipinas ang ilang isgutan ang sunod ng mga joint patrols sa Pilipinas o sa Estados Unidos sa West Philippine Sea. Ang hepe sa Armadong Kusog sa Pilipinas, si General Romeo Browner Jr. niingon ang joint patrols gikinahanglan aron mas maayo nga mapatuman ang international order diha sa West Philippine Sea. Sa iyang bahin, si retired Senior Associate Justice Antonio Carpio. Kinsa suhito kaayo sa West Philippine Sea, kay kabahin siya sa legal team nga nakadaog sa kasong gipasaka ni anhing Presidente Noynoy Aquino batok sa China sa Permanent Court of Arbitration adtong 2016. Niuyon si Carpio sa joint patrols. Matod niya angayan ipadayon ang joint patrols. Ingon si Carpio, kinahanglan sunod-sunod na ang joint patrols na pasyugdahan sa Pilipinas o sa Estados Unidos. Dili lang kausa kada tuig. Ingon si Carpio, masaligon siya nga sa dili madugay, mupadana ang Pilipinas sa atong service ship o drilling ship ngadto sa Reed Bank. Usas mga nag-apura na ato nang i-explore unsa nakadaghan ang oil o gas deposits diya sa Reed Bank, mao si Carpio. Kaya ingo si Carpio, mao na'y ugma sa ekonomiya sa Pilipinas. Kung mapamatud ang daghan kay ita og gas o oil deposits diya, sulbad ang atong problema sa kakabus. Kung mas abunda pa na kay sa malampaya, na hapit na karon mahurot, dako ang ugma sa ekonomiya sa Pilipinas. Mao nang dili angayan i-surrender kana sa China. Kaya yan duda mao gid tinuod nga target sa China sa ilang pagpanghasi sa West Philippine Sea kadang abunda kaayo nga gas o oil deposits sa Reed Bank. So niingon si Carpio, kung magpadana ta sa atong service ship o drilling ship sa Reed Bank, angay ta magpatabang sa Estados Unidos o sa ubang kanasuran. Joint patrol ang mo escort ana aron mahadlok ang China pag bugal-bugal, pag pahigayo na sa mga dangerous maneuvers, pag bombardiyo na sab og water cannons, pag punteriya na sab og military grade na laser, o pag bangga si bako sa atong mga barko. So ingon si Carpio, malikayan ang tanan kung dunay joint patrol sa Pilipinas o siyang aliado ng mga nasod aron dili na mangisog ang China Coast Guard o ang People's Liberation Army Navy sa People's Republic of China sa pagpanghasi sa atong mga barko, sa atong kasundaluhan o sa atong mga mangingisda diya sa West Philippine Sea. Ang unang Philippine-US Joint Patrol gipahigayon atong November last year diya sa West Philippine Sea. Ang Taiwan na duol kaayo sa West Philippine Sea na lipay
sa atong pakipartner sa Estados Unidos ug sa ubang kanasuran kay maapil man sab ang Taiwan ug ka-secure. In fact, ang pagduda karon nga pipila sa mga EDCA sites, pipila sa mga military bases nga giapil na sa EDCA, strategic kay nga mga jump off points pag panalipod sa Taiwan just in case tinud-on sa China ang gikabalak-an nga pagsakmit sa Taiwan aron tugson nga mamahimo nilang probinsya. Laing pahinomdom nga kon mo reklamo lang ta, kon mo tiyabaw lang ta, unya ato yung barugan ang atong protesta, maminaw, mapugos sa pagpaminaw ang gobyerno. Napugos sa pagtubag ang Presidential Security Group PSG sa pasangil nga si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ni sakay og chopper pagtanaw sa concert sa Coldplay dito sa Philippine Arena. Matod sa PSG, tinuod na chopper sa PSG ang gisakyan ni Marcos og siyang asawa si First Lady Lisa Araneta Marcos aron pagtambong sa konsyerto sa rock band nga Coldplay dito sa Bulacan. Ang rason sa PSG, grabe kaayo ang kahimtang sa trafiko. Wa ka realize ang PSG, mao na actually ang essence sa scandal. Ang ordinaryong mga motorista, ang ordinaryong mga fans sa Coldplay natanggong og duha ka oras sa kagrabe sa trafiko padung sa Bulacan. Si Presidente Ferdinand Marcos Jr., imbis mo simpatiya sa natanggong ang mga motorista, mudubli siya paningkamot pagsulbad sa problema sa trafiko aron di na matanggong ang mga motorista, niingon, "Oy, good luck ninyo diyan sa inyong traffic, na ako'y chopper. Mag-una pa ko ninyong abot dito sa Philippine Arena." Huwag tinood man. Pating hayahaya siyang biyahe dito sa Philippine Arena. Pero ato na chopper, ato itong kwarta. Ang gipalit og fuel, ang giswildoan ng crew sa chopper para lang mutanaw og konsyerto ang atong presidente. Grabihay. Na of course katungod ang presidente pagtanaw og konsyerto, di man na illegal ang pagtanaw og konsyerto, pero mutanaw ka og concert ba nga taliwa sa kakabus, taliwa sa kalisod sa katawhan. Unya ang imo pang sakyan pa sa concert ang chopper na mas mapuslan unta kun ihatod ng mga hinabang at mga biktima sa linog dito, dahili sa yuta dito sa Davao o sa mabahin sa Pilipinas. Ang mga hinabang, dugay kayo mo abot, kay why barko ang Coast Guard, why barko ang Navy, wapay schedule. Pero Presidente, mo tanaw concert, available dahil yung chopper. Ang commander sa Presidential Security Group nga si Major General Nelson Morales ningon, wa gito sila plano pagpagamit og chopper. Pero sa ilang assessment, pertindaghanag yun sa natanggong ng mga sakyanan. Ilang banabana, 40,000 ka mga sakyanan ang nagpadong dito sa Philippine Arena sa unang adlaw sa konsyerto sa Coldplay kining ilang Music of Spheres concert tour din sa Pilipinas. So tungod aning traffic complications na hukman sa PSG, mamiligro, hulga ni sa seguridad sa presidente. Moto nga, sila mo yung decider, Mr. President, sakay nalas chopper. So, PSG mo niyang kong responsibilidad. Si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa itong nailhan na niya, dili kinahanglan nga hagdon mo sa king chopper. I think, bisag wapa ka, huna-huna ang PSG nga mag-chopper ang presidente o ang first lady naglingkod na chopper. Dugay kay ningi angkons Malacanang na nagkiat-kiat dito sa concert si Presidente Marcos o ang iyang asawa, hangtod ni gawas ang video. Primero, mga litrato pa to, hangtod ni gawas ang video na si Presidente Marcos nitambong sa konsyerto sa Coldplay, niya ni gawas sa sariglaing video na dito ang chopper sa Philippine Arena samtang na konsyerto ang Coldplay kay maude gisakyan sa Presidente. Na ang mga Marcos apologist na ingon, nanong inyo pa ng lalison, presidente man na? Gusto mo, ma disgrasya ang presidente, ambusan siya dito kung maigo siya sa traffic jam?
precisely that is the point. Namugna ang traffic jam tungod sa iyang mismanagement sa atong trafiko o sa atong nasod. Iyan ang sulbaron. Di kay iyang likayan ang problema nga iyang gimugna pinagi sa pagpahimus sa mga pribilehiyo sa iyang opisina. Yes, iyan ang pribilehiyo. Yes, iyan ang katungod. Yes, iyan ang diskresyon sa anong magamit ng chopper. Pero kailangan sensitibo siya sa atong kalisod, sa kawadon sa atong katawhan. Wa siya nahimo pagpabarato sa bugas umay niya mag-concert-concert siya dito. Ngilingig pang iyang accomplishment sa mga tao. Yes, Mr. President, you need a break. Maikaya yung mga accomplishment. Yan yung accomplishment. Ni mahal hinong precious bugas umay. Ni siaw hinong smuggling sa mga agricultural products. Na problema magani hinoon ang transportation sa way klaro niya ng mga traffic management projects. Nahulga pa ang mga driver sa mga sakyanang pamasahero nga makulbag kaldero after January 31 kun dili na sila pa subayon sa ilang mga ruta tungod anang dinali-dali way klaro nga planchada sa ilang POV modernization program. So in so many levels, binuang, iskandalo, pagpahimus, insensitivity, kadtong height of insensitivity, kadtong pagsakay-sakay chopper ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa kiat-kiat na konsyerto sa Coldplay. Niya pag-dako kayong insulto. Ang Coldplay mismo nahiagom sa traffic. Ang banda nahiagom sa traffic dito sa Philippine Arena. May ganit, sayo kayo sila nanggikan, nahibaw ang mga organizers nga magka-traffic, nakaabot sila on time sa ilang kaugalingong konsyerto. Pero ang lead vocalist sa Coldplay, nga si Chris Martin, hinaut din i-deklarar nga persona non grata sa Pilipinas, kuyaw ra ba ning gobernuha, bag-uraman itong niingon ang Department of Foreign Affairs nga doon natin freedom of expression, ang ayang tahuron ang katungod sa pagpadayag sa frontman, sa lead vocalist sa Coldplay, na si Chris Martin. Mao ni ang assessment sa traffic sa Manila o sa traffic padung dito sa ilang konserto sa Philippine Arena. Ingon si Chris Martin, "I think, you know, we've seen some traffic, but I think you have the number one in the world." Daghan naming nasundatuan, daghan naming mga traffic nga nahiaguman, pero kamo yung number one. Sa pahuutay sa trafiko, sa pagkamang sa mga sakinan, kamoy number one sa tibuok kalibutan. Ang Chris Martin na opinion sa iyang aktual nga kasenatian sa atong problema sa trafiko din sa Pilipinas, apil na sa Metro Manila, labi na sa Metro Manila. Na, gihangan ang insulti ni Chris Martin, ang Department of Transportation ni ingon, ilan na yung paningkamutan pagsulbad ang problema sa worst traffic sa Manila, nga gideklarar nga may worst in the world. Mato ni Transportation Secretary Jaime Bautista, magsilbi ning hagit sa DOTR pagsulbad ining problemaha. Ingon si Bautista, tungod sa pagdeklarar sa Metro Manila traffic nga worst in the world, karon dasunan pang Chris Martin nga kita'y number one o problema sa trafiko sa tibuok kalibutan. Ingon si Bautista, ang DOTR mangita og creative og lasting solutions sa trafiko. Sige lang saad, sige lang pasalig, wa pagi pinasaligan. Kanang pasulbad sa problema sa trafiko, pasalig na ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kapila to balik-balikan ni Duterte ang yung traffic sa EDSA, mga 20 minutes na lang yan. Ang mga destinasyon kuno diya sa Metro Manila, 20 minutes na lang. Maabot na ka. Sa asa ka pa doon diya sa Metro Manila. Apil na sa EDSA. Nawa na Duterte, nahumana iyang termino, nagpabilin ni Samot Pagidhinoon gani ang problema sa trafiko diya sa EDSA. Karon pasaligan na sa ta, o creative o lasting solution sa atong problema sa trafiko. Ang Manila, Metro Manila, mao ko rin nagda sa titulo ng World's Worst Traffic in Metro Area title. Ang top ranking sa Metro Manila gi-affirm sa TomTom International, kining kalibutanong kompanya
na dunay kahimanan sa pag-monitor sa dagan sa mga sakyanan. Voluntaryo ni sa bahin sa mga motorista, pero accurate kay ni ang data sa TomTom sa traffic index sa tibuok kalibutan. Kita sa Pilipinas, dagasalamat sa traffic ko sa Metro Manila, maoy worst traffic in the world. Kana kaya taga Manila may ilang gimonitor. Hinaot ilasang malilian ang atong trafiko din sa Subo, sa Davao, sa Cagayan de Oro o sa mga population centers kaya di rama sa tapapiri kung pa umutay sa kinan mo isgutan. Og niya na ang resulta sa mga duwa sa National Basketball Association gahapon, ang Charlotte Hornets ni Daog Batok sa San Antonio Spurs, 124-120 si LaMelo Ball. Mo'y top scorer para sa ni Daog ng Hornets with 28 points si Victor Wimbanyama gipapahuay sa mga doktor. Dili na niya padawaon ng back-to-back na mga duwa tungod sa iyang injury siyang tuway-tuway. Samtang Philadelphia 76ers ni Daog Batok sa Orlando Magic 124-109 si Joel Embiid mo'y nangu sa kadaugan sa Sixers with 36 points gipaluyuhan siya ni Tyrese Maxey na dunay 32 points. Samtang Denver Nuggets ang defending champion sa NBA ni Daog Batok sa Boston Celtics 102-100 si Jamal Murray mo'y nangu sa kadaugan sa Nuggets with 35 points si Nikola Jokic dunay 34 points og 12 rebounds. Ang Celtics patimingawas output nila Jason Tatum og kaubanan si Derek White mo'y ilang top scorer with 24 points. Mo'y labing unang home loss sa Boston Celtics sa nagpadayon nga season. Samtang Atlanta Hawks nilaubatok sa Miami Heat by 1 point, 109-108 si DeJounte Murray mo'y nangusa kadaugan sa Hawks with 22 points og 11 assists. Si Trae Young injured, wa makaduwa para sa Hawks. Si Jimmy Butler dunay 25 points para sa napiling Heat. Giabagan siya ni Tyler Hero nga dunay say 25 points. Ang Phoenix Suns ni Daog Batok sa New Orleans Pelicans 123-109 si Devin Booker dunay 52 huge points para sa Suns. Katunga ra ang nahimo ni Kevin Durant dunay say 26 points. Ang Pelicans gipanguluhan ni Zion Williamson nga dunay 24 points. Samtang Portland Trail Blazers ni upset sa Indiana Pacers 118-115 si Jeremy Grant mo'y top scorer para sa Blazers with 37 points. Si Malcolm Brogdon ang veterano nila magdudua dunay 30 points. Si Miles Turner dunay 29 points og 12 rebounds. Si Tyrese Haliburton para sa Pacers dunay say 21 points og 17 assists. Si Pascal Siakam sa labing unang higayon ni duwa para sa Pacers dunay 21 points pero pildi ang iyang unang duwa sa Pacers pero nindot ni balitaan nagkuyog na sila ni Haliburton sa duwa gahapon. Samtang dunay laing upset nga nahitabo ang Brooklyn Nets ni upset sa Los Angeles Lakers 130-112 si Cam Thomas mo nangu sa kadaugan sa Nets with 33 points. Ang Lakers gipanguluhan ni Anthony Davis nga dunay 26 points og LeBron James nga dunay 24 points. Tugon ni maong kadaugan, naputol sa Brooklyn Nets ang upat kasunod-sunod nila nga kapildihan. Og ni ang schedule sa mga duwa sa National Basketball Association karong buntag sa tong oras din sa Pilipinas. Ganina rin alas 4 sa kadlaw nagsugod ang pagpanung sa Milwaukee Bucks dito sa Detroit Pistons. Ako subayon ang resulta sa duwa kay nahumana. Nidaog ang Milwaukee Bucks 141, batok sa Detroit Pistons 135. Samtang alas 8 karong buntag, 30 minutos gikan karon, magsugod ang duwa sa Philadelphia 76ers na manung sa Charlotte Hornets. Alas 8 sa karong buntag, ang San Antonio Spurs manung sa Washington Wizards. Alas 8:30 karong buntag ang Cleveland Cavaliers manung sa Atlanta Hawks. Alas 8:30 karong buntag ang Toronto Raptors manung sa New York Knicks. Alas 9 karong buntag ang Memphis Grizzlies manung sa Chicago Bulls. Alas 9 karong buntag ang Utah Jazz manung sa Houston Rockets. Sus Phil Am versus Phil Am ni si Jordan Clarkson
sa Jazz batok ni Jalen Green sa Rockets. Pulos mga fill-up. Alas 9 karumbutag ang Oklahoma City Thunder manung sa Minnesota Timberwolves. So, duha, kalabing init karon ng mga teams di lang sa Western Conference hasta tibok NBA magsangka ang Thunder o ang Timberwolves. Alas 9 karumbutag sa itong oras sa Pilipinas. Daghang salamat sa aktibo nga pag-apilo, pag-suporta o pagsalig sa atong mga programa. Ani anang atong viewers views. Si Lynn Perez mo greet og happy birthday ni Leah Perez Feji sa New York. Og sa UC Manila Registrar na si Annie Aguilar. Gikan ni sa Sigismar, Odilia Perez clan diri sa siyudad sa Mandaue. Samtang si Nida Remedios dungan deg birthday ni classmate Yul Julia og ni sa akong mami Tining kagahapon. Belated happy birthday Ma'am Nida Remedios. Hinaut nakaabot pa sa inyong oras diha sa Europa. Kining among birthday greeting nimo karong adlaw. Samtang si Calypso Lugar mo greet og happy birthday ni Dong Yul, ang iyang manghod na si classmate Yul Julia. Classmate, kung sa atong birthday kagabi. Si Chita Lim niingon may tungod ni sa discount sa mga butika. It's true, I experience butika sa masa will not give senior discount kay barato na daw. Likewise, ang Rose Pharmacy di sa muhatag og senior discount. Ang Rose Pharmacy mutubag lang discounted na ang presyo ma'am sa senior. Dili pareha sa Mercury kay naadjoy discount, naadjoy competition sa senior discount og VAT discount sab. Makita sab nimo sa resibo sa Mercury. So palihog ipresentar ni ma'am ang imong resibo, ang imong mga dokumento ngadto sa OSCA. No aron ma-aksyonan sa Office of the Senior Citizens Affairs kining inyong reklamo. May mabadlong lang ni kun barugan ninyo ang inyong reklamo. Si Emmanuel Nunez niingon convicted sa bribery si Jinggoy Estrada, so naay gibribe kinsa kahay nakadawat sa suhol na asulti sa Sandigan Bayan si Jinggoy mo igibriban. So mo nang nakonvicto, dili siya mo ni bribe, siya mo ni dawat sa kwarta gikan ni Ruby Tuason, gikan sa staff ni Janet Lim na police, pero wa no siya active participation, wa kuno siya criminal intent mo tong na absolute siya splendor na convicto siya sa bribery. Kaya ang bribery di ay sa tanang higayon appeal sa kasong plunder. Si Sam Dapi niingon ni gawas na jud ang binuang sa loto, legacy na ni Digong. Si Regina Bibera niingon, wow, kumakaon jud di ay kwarta ni mga Duterte, di pa jud di ay ni silang mabusog. Si Watari Wangyo niingon, kung usbon ang konstitusyon, mausab bapod ang mga kurakot nga politiko. Mas dako man natong problema ang mga buaya ng mga politiko, dili ang konstitusyon. Sila ang dapat ilisdan. Si Rani Abanilia, niingon kanindot nakaayo sa extended event sa Piesta Senior. Hope I could go home and spend time to attend all the events. Putanaw lang una ko sa mga online coverages. Yes, tubag na ni nila sa atong panahom dahil yung kilom-kilom kagahapon ang isguta sa sinulog coverage na among naapilan. Si Julieta Umpad niingon, yes, agree jud ko nilang tulo, RC Dalaget, Angie Saniel o Jenry Cavidad. Hasta si Anhing Marlon Bilieta, aligre kay mo cover sa sinulog. Usa na to ka-viewer niingon na hinomdom ko sa inyong mobile unit na Kumbi sa DYLA, nag-cover mo grali nilang Sinayda Uy o ni Paul Rodriguez, kilid sa Gaisano Metro, kuyog ninyo si Rolly Abejo. Tinuna, si Rolly Abejo, taga-Pasil, usa na sa mga pantugang broadcaster sa Subo o nakauban na namo sa DYLA. Si Luke niingon, CB is getting big na in diet. Kinaba namong kontrolahon ang iyang diet. Basta pag 6 kilos ni CB, kaya namong mauna to iyang kinabugatan. Karoon na, nag 7 kilos na ni si CB. Among ikonsulta ni Dr. Franco, ang iyang veterinarian. Si Luke niingon, I'm still a Beatle fan. Si Paul McCartney, akong favorite. Must look for that white album. So nadani ang pagtagad atong gihisgutan na white album na moto murag double album sa Beatles, kay tanan nilang kanta ilang na hipos dito sa India samtang
nagtambong sila mga kalihukan dito sa India, ilang gi-produce tanan, ilang gi-sud tanan. Okay, di man masud ko sa ka-album, gi-double album nila. Kunya, wa man mauyuni sa mga produce sa ilang record company ang ilang gory kaayong cover, na litrato sa cover, ilang gi-haklapag puti, manahin mo siyang white album. Usahay tawag na lang o Beatles album. Pero maura ng album sa Beatles nga, ihay sila. Ang kantang John Lennon, siya ay nag-compose, siya ay nagkanta, kantang Paul McCartney, siya murag mauna na'y sinugdanan sa ilang pagbuwag-buwag, sa ilang pag-assert sa ilang individual creativity na wala na sila makinanglan sa ubang sakop sa banda, paghimo o musika. Dunay dagang matang sa kasayuran, dunay kasayuran pinadailang, dali ra kay mahibawan. Dunay si kasayuran gitaguan, gilumluman, ang ayang kuykuyon sa katawan. Kasayuran kinuykuyan. Nagkadako manggid ang tingog ni Gobernador Gwendolyn Garcia, bisan sa mga kalihukan dinhi sa Dakbayanta. Ang angay unta nga muduma sa Dakbayan mao si Mayor Mike Rama. Pero sa hinay-hinay, nahaungan siya ni Gobernador Garcia. Nagsugod ni ang ilang salida sa dihang gibuyag ni Governor Gwen Garcia ang venue sa silulog sa SRP sa dayaging tuig pa, nasumpayan karong tuiga na nagpuhalay na gin sila sa premyo sa sinulog sa lalawigan o sa sinulog na grand na parada na ipahigayon karong pangadlawa. Pero kagahapong adlawa, nitumaw ang lain nga problema. Si Governor Gwen Garcia maunay magbuot sa pagsira o pag-able sa kalsada. Siya na'y magbuot, siraduan, ablihan ba ang Cebu South Bus Terminal na niya mahimutang sa Dakbayanta. Ang Cebu City, kabahin sa probinsya, pero ang Cebu City dili under sa probinsya. Highly urbanized city, ang Dakbayan sa Subo, why say sa pagduma sa Dakbayan ang kadakuan sa Kapitulyo. At tanang ordinansa sa Cebu City Council, aprobahan nila na di kailangan i-review sa taga-probinsya. Independente ang Cebu City sa probinsya. Pero nga nung nisugot man si Mayor Mike Rama na sa hinay-hinay diktahan na siya ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Example ini kagahapong adlaw, ang ruta sa solemn foot procession para sa kapistahan sa bispira sa kapistahan kagahapong adlawa, anha unta sa Natalio Bacalso Modisilia gikan sa Leon Quilat, anas Natalio Bacalso Modisilia dayon modibano igabot na sa iskina sa Virama. Pero di ganahan si Gobernador Gwendolyn Garcia nga ang Natalio Bacalso Avenue masira kay mapiktuhan ang operasyon sa Cebu South Bus Terminal niya. Iyang gisugo ang mga sakop sa kasundaluhan o kapulisan na ang Natalio Bacalso Avenue dili pasiraduan, kidahilan mo deploy sila mga sakop aron padayon nga ablihan aron maka sud gawas gihapon sa terminal ang mga sakyanan. Ug imbis suplahon sa Dakbayan sa Subo, klaro man to pang lapas ang gahom sa Kapitulyo, wa man ay jurisdiction lagi ang Cebu Provincial Government sa siyudad sa Subo, niyango rasab si Mayor Mike Rama niya. Niyango rasab si Vice Mayor Raymond Garcia niya. Niyango rasab ang mga traffic managers sa Dakbayan sa Subo sa probinsya. So hantun kanusa ang pagpaundayon ni Mayor Mike Rama sa bisan unsay isugo ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Siya pa ba'y mayor ining syudara o pahoy-pahoy na lang siya sa mga Garcia? Kaibaw siya kinsay mas gamhanan nga politikanhon nga pamilya. Kaibaw siya kinsay mas lingon o koneksyon na tos Malacanang sa kamada karon sa politika. Dagasalamat sa yung aktibo nga pag-apil o pag-suporta sa ato mga programa. Dagasalamat sa yung palayon nga pagpakabana aron pag tungkad sa mga implikasyon sa labing mahinungdanon ng mga panghitabo sa atong palibot. Aron kitang tanan, makaangkon sa kahigayunan pag-umol sa labing gawas nun, labing makiangayon, o labing lingon nga baruganan. Maukad to ang among baruganan. Unsay imong baruganan. Dagang salamat sa imong pakiguban.